Panawag ka kay mahog na. Guys, nughit na si Along Jilo. Along Jilo. Ay, tambis. Uy, tambis ka Bisaya ba? Mau ba? Ala, uy, lamingan po no. Ah, may. Asa ka i-vlog mo? I-vlog sa kanang mag-istorya may kay malingaw ko. Ay, sayang nga po. Dadagan si Zag vlog kay dadun sa kasa man sila magsuroy kada adlaw. Ija ugdi pud magsuroy dana aras ilam mura kung magpista ang kapudan Ang gabi, uy. kay manawag man sa idang mga kaparantihan nga magsingan. Mura kung magpirming pista. Lami adi tihik. Ako idulita aras kapuda kay tabag luto unsa man buhugas. Amang kunong kapuda. Intan. Babawi og Mura na sa trabaho ka nang gusto. gamay nagtuog. Kay ikaw ma sadyo kay baba din kano. Pag may plano na po suroy arang sadyo amang lakaw. Pinong ko. Ato na lamang po siya magdupit ng inig biyahe. Pero ang naghanas sa vlog. Oh, ilang sa ilang bay. Naniud ko sila panglaw. Naku na bagong kananan diya sa panglaw yan. At kung naay, Muwat to? mura mag-ininsip. Aw, di, lain. Muwat to? Lain na. Mura mag-ininsip ko man. Lamian po. Ano sa amon tumuuli? Ya, pag human, grocery sila sa ICM. Kada adlaw, magtama ni Da. Soro dito Santa Cruz, nga tumis Tanawa Spring, nga tumis Tanuman. Kanuman tagkita ko. Dito mis Rice Terraces. Nami adto no. Laag. Ya, pag-uli na silang amo. Wala sa ka, injustice tarani. Kay, ipauli raman sa gipasimba. Pagka, gumagsimba ning tawag na. Tugbong na ka sa Dato Sintos Alicia, kay gipakuha na sa saksanan. Dahil mo ito pang tatas ka doy. Kung sa manihanting, di nabuti ko kaon kay nanak mo nagdungat, magtagbo na ako. Tagbo raman Sintos Alicia, yung tagot na kado. O ka makatudan ni pod. Mas ni. Aw, di, nagkano, kapit sa amo-amo. Ay, maadyo. Ning uban jud sa ila. Ikajan mo nila diha, dali-dali. Pero kami jud sa pod kay ning adto na pod sila og sila Bulunis. Kay ang ilang binadi datong isang amo-amo taga sa Bulunis. Naka-vlog po sa Bulunis dami po yun. Napoy moto-moto. Kay mura mga sabihan na. Hawan sila mga manok dito, Bisaya, Ilaw. Oh, bito no. Di ulit kay nagdada ang mga ilimnan yan. Da, kinis-kis, ang guys, mga beer, da. Tagtos pamilya sa ilang binagi. Kinilaw. Lamihan po. Di po tihin. Galanti na eh. Ang ila ko mga sa isahid ko na lang to. Kuan, bibingkahan sila, kumanan. Ay. Ano kayo, pista ba kana sila? Wow, lami ako bihan. Naka-schedule man. Dato nito yung kanang adlaw, dinira sila. Dato mo ato na ipangatag. Di, ibaag sila magpaihaw na kong baboy. O, balik bago sa mga sudana. Dato tidyak ado. Grabe si daw may white Lain titi. ang nagsubar ang naghana, nag-barbecue. Surtihan na dyan Lain ni. ang nang giluto, Yuli. napilagdagan ka. Swerte ang badya na. Si Debiol swerte kay ano mag-vlog siya kanunay adto. Magpagila man dyan siya, kaya kapuja man kaya hindi ko gamot Ang abang. pag-edit pa. Hindi ko sabihin, gagmay rin po. Huwag talaman day, kay ang grasya man day pinagpadung, kaya ang naghana naman kag-upload. Nagkaroon siya viewers. Dali ra ba po ito daw? Umuli ito dahil gidami yung umuli. Lili ra ito sila, ano dito sila matulog. Ay mauba. Kaya dami man ito nito man nagdatulog. Ay maudi. Dili ko sila gipang bilin, kaya si Marasing kung atulog Manila. Ay no. Ang gugma niya, di dani. Oh, ni ana jud no. Ala oy. Kami na ginasa mo, lera nila dito karedyot. Ito baron, dani uli. Dani na siya. Naanad man si daan ni. Mura nilang nini, dani putos nini. Hmm. Dani puto ng daktot. Kurat, lagi ko pagingag sa una pag anti mo uli raw kanos amang, kay mo ngari pug ko, mo uli pug ko, kay panagsa lagi magkita. Kay mo uli pug ko, mao ni maon na kay naayahang ipaila nila lula pe. Kinsa man na, basta kaila mo simuting man di ay ara nang grata ka mo. Magalingan sa kay may. Man di ay isang Save lang. simuting po. Paghiday po. May ingan pag ipaila-ila. Kuno simuting
Ila naman lagi. May, ingan siya ipaila-ila ko nun mo. Igagaw, ramon pang iling. Anong pangunuton? Natawa. Kamaan, naman siya gabay na. Kalbaan ko ni bisa ka. Mas kiktik sa anak, katawa. Nga mura man nagtumbo dun. Pagtalaan mo si Muting man. Nagdukudo. Ito ka nagdukudo. Si Muting man niya. Maun itong gaduko-duko kay nakaila naman sa nimo. Hey, kamaan. Kasi madro mong pangunuton. Para maat kamay mo istorya ay. Di mo tugas mimi. Mo di tugaan patriling di ay. Iko nga, at si Muting sa na dito sa Camarelo. Ang sinime, di ako sabay. Kilo na dito sila. Oh, nalaga tayo mga kuan. Si Auntie, wa raman to. Ate mo, kuya, pas mimi Muting. Kuya Muting. Kadad to naman des Muting sa Manila sa Facebook. Gatsa-chat sila. Ano dia? Ano na? Padudas na sa nanguyod na. Mang Muting, nakikahopos mimi dito. Kita-kita na sila. Sila jud. Sila jigi kuan. Kuya. Kuya. Kang magpaila. Kuya Lam. Maat. Trailing ba to no? Trailing bagi paila. Kinsa ka puning angay nini nga tumbudon dada to unsa di pud arte. Magpakaphag lamang ko sa Bitaw. Aron ka saban nimi wa pa ka manudlay. Magsigig ipot. Murag na laman. Murag tumboy no. Way panudlay da ngisi raman pud kinsa ka puy na uyab ni Mimi. Si Muting man di ay napaduko-duko pud. Kamay ay malingaw jud ko nimo. Guys, kana si Muting na pinapares. Dagay nagkakunik-kunik na gajud. Anja karon na lang po sa lungbunseng. Ay. Allah. Ala, tuwan na dito pa signal ko no hay. May ilad-ilad na pud pa atik-atik signal ba? Ibid-ibid. Ibid-ibid ito sang daga. Uy, maat. Bitaw. Kalutuan na ilang bata, gagamanteng. Sugi ko ta sana kalutuan may luto lo. Wa man ko gigutom. Adun ang dagang isuon. Kaya mo bidag kana. Wa man ko gigutom. Tanong ni mo tay kay ko na kung pa ni. Daghana na long. Ano Hindi po magsuban sa kay daghang baga. Why himbis si Zayan? Na ay nangatangtang, na himbis pero nangatangtang man. Di ba mang siwak pa may himbis no, may hamisun. Ko adto kanang nay. Mo tay tamban tuloy. Ang isa Kani murag mang sini. Mang sila gina. Mang sini. Mingagi ko no, nga 5 ka kilo gisalin, ang misis na nay nahasumbon tag ko pa signal. Palis namin nagpa-signal. Di iyan ko no sa anting ate lang man gibuwad. Nauwanan man kuno na lata, gilabog na lang pagbalik sa dagat. Diyan daghana 600. 600 ka kilo. Ginoo ko. Unja karon. Unja na napikuha. Kada gabi eh. Hindi nila ibalik dyan. Diyan na may manubra ra kay ang daghana. Wa na mo kuha di ilang asinon. Ipadani dyan. Ipadani sa bukid. Diyan ingarong-anuan. Malaka man dyan kung maunan. Nama ko isay. Malaka. Kaya ningadto man kuno sila sa antisa. Ningadto man sila sa antisa normal. May makakilo lagi para kusmay. Ang mga barat dito ay mga tagugam. Batag katong wala wag kumangsalin ron. Kay daghang pong nang lilig laming sina. Kanang ipanghatag dito Santa Cruz og dinhi. Sama kuaning dinhi ug dadtong lafam. Naa sila gifuro may gitagaan. 7 ka kilo. Agang nagkuha na si Auntie Mer. Kaya nga palitan ni Malingaw Grep. kuning Ang ako ato sa na kay Uyang istorya ingon. Sige na nag-ingon nga paglag. Kurente na mo ka na itildi pa na. Sa karaan pa ng bahay. Mumuot lagi ko kay Ka ng amo na dyan. Radyo. Asin. Asin, wala problema. Asin, ay asin. Wa magluid ning asin long marang naghana. Paano po gano'n na ka na nakagasin? Isda, may tuto pa ka nang nagagasin. Away nagagasin isang dahay. Kung kasa po ning nagagasin. Nagamit raman dahil kay katang yabutan dari wala asin. Ingani nang anong nagpalit ko Bukid dan. la dos asin. Ngano nagpalit ko ana kagidad-an kong isda sa Tagbilaran. Ingan ko, unsa ba nimo palit ko asin kay ang asinan ning ang isda dan ni dadas bukid.
Ingan mas Karin, ajaw. Balik mo bubukin. Ingas Karin. Ajaw na dada kay ako ray mohatag. Silbi bansili. Dadon gikan kuskugtong imo na pong dados bukid. Enjoyan na lang nati, ag 20 kilos. Da apang ipang share kay ano man pang daghanan. Ang silingan pod malipay pod. Arang lipa dyan tapos mga silingan. Kay ang katong dai mo kung tag dako. Oh. Dako ra pud sa gamay ang giprito. Ang pag gabi ka katong bringaos. Saan? Ya pag saling pansit. Gidana nag-asin kay pang-i-share pag-asin naman. Ganun may mag-asin ka wala nga problema. Yung isad garapon or tupperware. Kumplito kay na isda, ug wa na ice asinon. Baw na abakara. Kay niya na tumubalik ug ganda. Wala ka nang timong kanding. Namatay na ako. Sana mamayos ha. Namatay ko po ako baliban. So yan, kaya sa ibaylo ko mas kano, yung pasprome, di lagi, kaya nakasuway na bisa ko guyab nga kano. Di ano yun sa'yo kayo, usaw na. Jangan nagbuhat man may. Ag kano, ning balik na to. Sitik, Kuski po na yung tingag kayo mura naglamok, katawa. Kamu tanaw, tagludahon, watang magtaludah ka na. Bitaw ka lang gara-gara ba? Di, mura ba sa pumusuha po ka pong kurian, di karon lami una, kaysa sa una dyan. Bitaw. Ngayon, mura na magmasakitan. Kanang kuang kay rong bibo, mura bang floor nga. Nagtik. Kajali ba? Kajali. Jaming kagawin. Ganahan ko tamo tanaw. Bitaw ing ana. Lami pus marilo kay lamig tingag, lami pug imo lo. Lami pug imo kay makanta-kanta ka, lami magtingag. Na gamay. Kana laging imo yan, kanang mag Ilat na po ano? Insakto na long. Ganiya marag isang oras sa kanang bumarag long. Long. Pwede na na naghana. Kung ko makatabang. Eh di ampo ko dali na Sige na, okay na. nag-vlog ni mo. Pamuhag bakal. Daghan na sila long. Ha? Lami ingan ni otak kilaw. kay di na dita mabukal. Naugar ra ba imong sanina sa likod. Imo sa tanang gibukas yan, bihay-hay. Ningan bitaw ko na. Kalimut na ko eh. Long hukasan na imong sanina kay makadaot. May nantusan ore pagkalong no. Hinlo na ng isda ganihara. Egg na po dyan may lait. Lami kong Para man na ka magsumpa punta kay daghan ng marigbaga. Sige. Sakto na yan. Hindi ang baga to ng tubaan. Kaning dinis abo karaan na karibag-o na rin. Kani karaan din ni Ito bibag-o na ka na rin. Nawana na. kina Wa naman itaas, di naman itaas o na. Amo nang gibagsa kay gabok ng sao. Taon ako manunod kabalian ko. Muna ka na, giubos na. Bago na rin galing lawas. Kani din yung masundan ni Daan ba karibag. Kanina na nga buo na ko ba no? Gisapaw na na. Karaan ko na. sa mga dahon mapud na usa. Ang dari nga sa regulyas nga nabuslot ring dari dapit ni mama kining uba na. Kay nabagsakan sa sanga, mabali man diri na. Ako ang kapag makandagan. Kaya si mama dana nagtanaw sa TV, as inday dito. Nato, ako dato na kuna Ang diha day ka. Diha ko, oy, mo itong pagkasunod. Adlaw dato, nakuan ko, nasakit ko. Hindi Mura siguro kung nakuan ko. Nabughat. Di ka ako kay maupon sa kay murag linog nga. Murag nagigit ang pangpang. Kaya nagkunan ko kunan sa gawas ng odyo, gudang guta nga ang kilinguran. Ginoo. Kung kay ba, hani nagdagan sa nga lo. nagdagan ko. Gipapuulo Hani ni ba ron? Mm. Hani ba to? Ningan ko sa sus pagsunaw dari kay Nanay aksin sanga. kay nang kaya nga kisi Umaw ko na. nagsinda na. Unsa? Mo to nagdagan ko sa gawas, aksin regulis man dito. Was papa kay dito sa putong ka meeting nila. Uy, gisa na ang linglingkod ko. Ito, Jesus, gino ko marisip masugani kay ligon-ligon na bay. Wa na hugma pa og si mama og si Inday. Kung gino ko gikuilawan ko si mama Dani. Lagi nagtanaw TV. Ginoo ko. Sus, aron sila ang kuilawan ng lingkod. Bago pa man silang po rin kareligon kay bago na ni. Kani bago na ni. Nga to, nga to kung imong kay pakuan ang sinso kay paputong ano. Wa mo Buwag diha. sa nga lo. Mga Bata. naghaligiin. Hindi mo ning hagsak si wato. Mau ni habis arang kadagdo ka na nagduban. Tambok dagdo. Si Rugi. Uy, di magakus. Tana may kanang unsa may siguro sa siro. Gulyas. Oh. Nadi pang ad-ad-ad. Muda ko manggod na si Jamay. Wa ko kay bakon sa iyang kuwaton. Gamado ka ni kay Sanga ni lagubo. Dihas nung buni og sinong kanurang gipasak pa ang ato pang gitakuha ang mga sanga kay aron manis sa katong bugat. Kay luan.
Sa timing po nga si Sanjan nagdag pizza tulo ka karton. Diya ka na nay, ari. Yun sa, ante, wato ko ning tingog kay mura ba ko na siya. Kapitan ha, kwarta. Ante, dali kay diyan ay isnak, pag-isnak ta. Di Sunday kaya, dito ko lungsod ante kay nagpa-signal ko, sa diha po ko, diha ko sige buhat, dali palit po pizza, kung Sunday ka nga nung tulog man ka karton. Diha man po ante, yung kumadyo nung niya kay diha nagpakuan ko. Likod siya kay tanawa, ang atot sa imong rulay. So, ano anting ko. Ihog maalagi ganiha. Kung ato na laman ipaisnak ko din ko bandaris na puas atop. Kung palit na laman po ko. Di day na maangay padaubay, no? Hindi, Judy ay. Kay di din na si Zalikun. Mula tali na sa kabugasan. Aga buko na si Zam, murag dul-dul. Sanga, pero humok mabali. Oo. Uy, angay. Ito na paisnak yung bangkod na mo. Agnag, puas mga sanga ng puas atop. Kuan na sobrang na si Mana. Oy, inapog suka rada na suka nga ito mo rada na Ay, tambal. nagpagsubalan to? O, paano matimplahe, guys? Lagi mo. Isa na ko gabasa ang inom. Dugay na yung okay panlasa. Hindi dahil mong inang pagsubat dito na may pagbalig sa dito. Lamay pa ng tabang bahal na butangag ko. O guay tamis. Bahal na butangag ko. Manalang. May maadyo kay... Kun, nakatambal. Kunang tuba. Maadyo kay hilig pa kamo inam baginagmay. Kay ako ragdala to sa bahay. Inam. Amo ko. May katong! Naanan naman ang kadugasan! Ala. Oh. Kadugasan. Tuway arang kasakit na sliyo gini ka uma. Pagka naging piwa, mamang ganahan ko. Indot na inti. Di sakit sa liyo. Di taba po, lamig yung taba. Siar? Siar ka? Nalong. Amay panagat eh. Papa, napapalit akong inday. Alam ko tungi. Nalangan tulong kay gapabulkit patulong. No, gibulkit siguro to basin may buslo. Pagkalo to, hindi na